Sa una palang paglantaw, madani ka na sa pagkamaanindot ng tanaon sa kabukiran sa Balabag. Usa ka sitio sa lungsod sa Bayog, sa Zamboanga del Sur, sa Mindanao. Nahisama kini sa bagyo ang inilang dakbayan sa amihanang bahin sa nasod. Tungod sa sobrang katugnaw sa Balabag, ilabi na inigabot sa sayong kagabion. Berde ang palibot sa maong sitio tungod usab sa pagkabaga sa kakahuyan o kiningatalan aon sa layo daw nagpangamay ang kinaiyahan tungod sa iyang pagkamadanihon. Apan bisan pa manini, usa ka na kong peligro ang gipasidaan sa kabukiran sa Balabag. Kailap ang iligal nga pagmina sa bulawan dito o grabe ang polusyon gumikan sa paggamit sa mga minero sa iligal nga kimikal nga cyanide, mercury o nitric acid nga usa sa mga nagunang sangkap aron mahimulag ang mahalong metal gikan na sa mga bato nga gikalot sa kabukiran. Gatusan ka mga kilo sa cyanide, ammonium nitrate o blasting caps ang walay hunong nga gipang ismagol pasulod sa Balabag sa mga gikatahong mga armadong financier sa iligal nga pagmina dito. Ang ammonium nitrate nga higpit na nga gidili sa nasod mao'y usa sa mga gigamit sa pagpabuto aron pagbangat sa Balabag Hill. Matag gabi, madungog ang sunod-sunod og dinagkong mga buto sa Balabag nga daw usa ka war zone o natad sa panggubatan tungod sa madunggan nga makusog nga mga pagbuto. Gikataho nga naglisod pag-ayo ang mga otoridad nga mapahunong kini tungod sa kakulang sa ilang mga personahe og tungod usab sa pagkailap na sa maong matang sa ilegal nga operasyon. Halos dili na mayhap ang mga tunnel sa Balabag o gani usa ka tulungaan dito ang gibakwit na sa mas luwas na lugar tungod kay ang ilaw mismo niini nasuong na sa mga gagmayng minero nga wala nagunahuna sa mga kinabuhi sa mga nagtungha ng mga kabataan. Pangalan ko po ay si Irene A. Martin. Nataral po ako sa Balabag, Ilocano. Hadlok, mag-uwi na kuwan ko kanang inunsan mo mga kapit na kuwan daw ko kanang bangal daw niya mo sa pilahan o inunsan mo lang ni inatumi sa Bayog kay kuwan na bida ko kanang hindi kayo nadod na kuwan na gano'ng lasting na gano'ng mo. Sa mong classmate na kuwan daw ko nang lasting niya kuwan na yun kanang nakauntang mo niya ang mga class ikaw ba nung liga man sa tawag mo lang ako ano kanang hindi ay gamay dahil hindi pang balihin ko ito ay nakapunta ng mga yun ay ganang mayroon na iskulan ko sa Balabag mga kuwan ko kanang mayroon na po na mga ang kuwan mga kuwan na mga kuwan ay nablok na lang kung may magpunta-unta na pangunin kayo alam ni kayo kapwan sa mga kuliskulan mo kayo nablok man mga sa mga classmates na kwanda ko kanang kwanda niya mong mukhang o magda niya mong iskulahan. Bangat-bangat na magbubang at yun. Nalang pa si Miling Batin Skeba. Nag-aaral ako dito sa Balabag Elementary School. Natatakot ako dahil sa mga giban namin. Mga tanim sa lalim. Student Athena, tulungan niyo kami para bigyan niyo kami lang sa'yo. Wala na yung masting at yung mga tayo sa eskwelahan. Natabuna na lang sa mga punuan sa kahoy ang sakit na kamatuuran sa Balabag o ang walay hunong na pagmina dito. Daghana ang mga kinabuhing nakalas sa mga nahugno na tunnel sa mga minero na kasagaran na lubong na buhi. Ang uban, nakita na lang ng mga patay na. Si Bernardo Flores, isa ka isip na kamantiro, hindi sa Balabag, Maine. Ako'y anak na nagtrabaho sa Mindanao. Isip is kuritor. So, pagka humana to, nakakulit siya. Nagusog ang ulan, mga alas 3 sa hapon, nahunog ang, na,
landslide ang umilan, nahulog ako ng anak. Wala na akong magkita. Pero itong September 16, nahulog siya. Hanggang karon, pinapangita pa na mo akong anak na makuha. Tapos, kung tao nga magkuha ato sa akong anak, wala na yung tao nga nang kahawa ng mga tao kay tungod nga lisod kayo trabahoon pagkuha. Ang tog karoon, ang uban nga kauban ako, nagpahuway na kay ikapoy na pag-alok pag isa yung ta. Karoon, luha na lang nabilin. Yes. Kaso nang ang gusto na kong umayong kumpuan, habang nga mapaano makuha kong anak nga para nga mahalong na dito sa pagbukong. Diba, akong pangarap sa akong anak, ako'y pansyon. Para silbi nga bisag na pansyon siya, dumanan ako sa akong anak. Kaya ang kanamata, reliuso, manggodli ko basta-basta ang bata, biyaan. Kaya gidamong ko po anak, kapatay niya, ingon siya, ingon anak, huwi mong kanak, kinsay ka pagkaon ni munak, amuto na kahagit sa kuha. Kaya imposible si Diyos pa, ingon niya sa kuha. Muto nga, kung nakagadi ko sa iyagod nga, di ipwili ko at ya, kung anak na, di makuha. Mawagin ako ng uban, may kung sila nga nung dagan na matay diya, nang wala magkuha, rin ko ang tao may bagana. Kahit, buto na siya, gusto ko siya kuha ng hirong na akong anak. Maura na akong gikuhan, kasi nanawagan ko ni President Nonoy Aquino, kung unsay gusto niya nga kung mahimo nga matabang na sa kuha nga makuha akong anak. Daw dili usab katuhoan ang kadaghanan sa mga child laborer o mga bata nga namuo bisan pa man sa kabugat sa ilang mga trabaho. Daw nang sama na sila sa kabaw sa ilang pagtuman sa ilang inadlaw nga panginabuhi. Mga sinakong mga bato gikan sa ipabuthan ng mga tunnel ang kanunay nilang gipasaan padulong sa mga bulbilan diin kini ginadugmo o sa lamang sa mga proseso nga gigamit sa mga operator sa illegal nga mga minahan sa Balabag. Kining tanan mao'y sukli sa kamay nga kantidad sa salapi nga ilang gisugalan sa ilang kinabuhi. Ilang edad niya mo? 15. 15? Sa'yo pangalan niyo? Juniper. Juniper? Juniper ang sa'yo apelido? Lumbak. Ha? Lumbak. Taga asa ka? Ano? Taga? Balabag. Balabag. Niya nag-labor ka? Oo. Kaking siya, para kaking ka na? Muno. Kay Muno Silva? Umot lang ko eh. Ah. So ba, ibaligyan mo sa iya ha? Hindi. Palata ito. Palata. Ah, oo. Pila yung dati mo? 15. 15. Lalaki o babae? Lalaki. Sa'yo, taga-dari ka sa Balabag? Oo. Isa yung imong ginakyanan? Lardo. Ha? Lardo. Ay mo ina? Inahan? Pwede yan. Sige. Dili usab igo ang ginaganon sa mga sundalo o kapulisan nga gipadalang ngadto sa Balabag aron mapahunong ang pagkaguba sa kabukiran. Mao kini ang giangko ni Natalio Bilio, miyembro sa Special Civilian Active Auxiliaries Koniska sa Philippine Army, ilawom sa 18th Infantry Battalion. Saksi si Bilio sa inanay nga pagkaguba sa kabukiran sa Balabag. Ang mga problema dito sa illegal miners, ang unang-una yung mga pagsabog, nagpapaputok sila ng illegal na pagpaputok, gumagamit sila ng mercury, cyanide, at saka yung pinaka highest na uri ng oksido na yun ay nitric acid. Ang problema din kasi dito sa isa sa mga small scale miner ay yung pagpakawala nila ng mga tailings nila na contaminated ng chemicals diyan mismo sa may sapa. Pinapakawalan nila ito at ito ay nakakalason sa
mga laman tubig sa sapa hanggang doon na sa baba. Kinatatakot lang namin ito ay magkukontaminate hanggang sa dagat pa. Yung pagkuha nila ng mga minerals na hindi sa tamang proseso, may mga namamatay pa nga, nadadaganan. Katunayan nga, may mga malalaking pagguho na ng mga lupa dyan sa baba na hindi man lang naalam ng kinaukulan. May mga taong na sadyang nababaon na lang na buhay, saka walang kaalam-alam ang mga kinaukulan nito, sir, na ito ay marisolba na sana. Nabalaka usab ang grupong ni Billy na ang hugaw gikan sa mga tailing pan sa mga ginagmay minero nakahatag na o kadaot sa uban pang mga sistema sa patubig sa Balabag tungod sa ilang walay hunong na paggamit sa cyanide o mercury. Tungod sa pagkailap sa ilegal nga pagmina sa Balabag, daw na isama na kini sa Gold Rush area sa Compostela Valley. Din katusan ka mga pamilya ang nabuhi niining maong matang sa ilegal nga panginabuhi. Wala usay permit gikan sa Mines and Geosciences Bureau, MGB, sa Department of Environment and Natural Resources, DNR, o uban pang mga ahinsya sa kagamhanan o kapulisan. Ang mga financier niining maong matang sa ilegal nga pagmina. Sila wala usay gibayad nga buhis ngadto sa kagamhanan. Ay katulad sa problema rin natin sa Pantukan and Diwalwal area, no? May gold rush area tayo rito, no? Na since I assume office here, na-realize ko na may problema yung area na yan about this, no? Naalarma usab si Haseldo sa nitabong pagbakwit sa tulungaan sa Balabag tungod sa pagmina sa mga gagmayng minero sa ilaw mismo niini. Bagong RD ngayon ng PNP, RD Director Estiles, na we're asking their help kasi this involves yung explosives, ano? Pipila ka mga organisasyon, grupo, mga magbabalaw o ingon man ang kumpanya nga miauhag na sa kagamhanan sa hingpit na pagpasirado sa mga ilegal nga mga minahan sa tibuok nasod tungod sa peligro nga ikadulot niini. Ako po ay si Ernesto Bangao ng Barangay Depore, Barangay Kadawan. Nagingi sana ng tulong sa ating kagalang-galang ni Presidente na kumari ay ipasara na natin itong illegal mining dito sa Balabag kasi ang tubig na dumadalo ay marumi. Kontaminado ng mga chemicals, pati yung mga kahayupan namin dito na mamatay na pag nakainom sa tubig galing dyan sa Balabag. Wala namang mangyayari sa amin dito kasi wala naman silang tulong na binibigay sa amin. Lalo na yung mga tao na na-aksidente dyan sa barangay pa rin namin na nangingin ng tulong. Hindi naman sila nagbibigay ng tulong sa mga tao na nagkakasakit dyan. Kaya, kumari, mahal na Presidente, isira nyo na itong Balabag illegal mining nito. Gatosan ka mga kinabuhi ang nakalas kumikan sa illegal na pagmina. Dili lamang dinhi sa Mindanao, kundili hangtod na sa Luzon o sa Visayas. Misaado sab si Presidente Benigno Aquino na iyang tapuson ang problema sa ilegal nga minahan sa Bulawan o sa uban pang dapit sa nasod Ilaom sa National Anti-Illegal Mining Task Force.